Yeah man, paano the vibes ni sa kaway nga baliti? Ayaw pagpataka Alin sa daplin sa dalan na ay kahoy nga dako, baliti ang tawag kahadlukan sa tao. Kay ingon nila na ay nagpuyo dito, kapre nga kusog mura gigante kaayo. Si Toton ng luwag giingan raog, hoy kalit lang ni dako iyang baba murag kahoy. Liltilil si Dodong isipa, abi niya wala ra, pag mata niya dako na kayo iyang tiil ba. Ayaw git pagduol kung wala kay plano, kay basin ikaw sunon mahimong katawanan. No, baliti, baliti, kahoy nga misteryoso, yeah. Ayaw pagtrip kay basin ikaw mabiktima, bro. Kapre nagtanaw nagkatawara sa layo, kung unsa imong buhat mo balik nimo. Karon si Paduda gahi kaayo og ulo niya na siya, wala ko'y kahadlok ani bro. Miduol siya murag na hay plano gyud, ihian ako ni ambo lang gyud gyud se. Tanawon na to unsay mahitabo, basig na nasad